Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong ang santos nga puloy-anan sa Dios o sanctuary og ang kalabutan niini sa kaluwasan sa tao. Mao ni karon ang atong isgutan sa atong pamalandong sa pulong. Apan sa dili pa kita magpadayon, sundi lang ang atong mga reels video og mag-like, magkomento, mag-follow og mag-share. Ang imong pag-share dakong tabang sa atong advokasya sa pagpahat sa kamatuoran sa pulong sa Dios og dili ang usa ka pundok, reliyon o simbahan. Karon dirita sa atong pamalandong. Sa dihang giluwa sa Dios ang Israel gikan sa pagkaulipon sa Ehipto, ang iyang tinguha mao nga magpuyo uban sa iyang katawhan. Sa Exodus 25:8 naghatag siya og mando kang Moses og pagabuhatan ninyo ako og usa ka sanktuaryo aron magpuyo taliwala kaninyo. Ang sanktuaryo o tabernakulo dili lang usa ka tulda sa kamingawan apan usa kini ka langitnong plano aron tudluan ang tao bahin sa presensya sa Dios, kapasayloan o kaluwasan. Ang matag bahin sa sanktuaryo gikan sa halaran sa mga halad ngadto sa labing balaan nga dapit nagatudlo sa buluhaton ni Hesukristo, ang tinuod nga kordero sa Dios nga nagkuha sa sala sa kalibutan. Juan 1:29. Alang sa mga Hudiyo, ang sanktuaryo mao ang sentro sa ilang pagsimba, kapasayloan o pagpasiguli. Pinaagi sa adlaw-adlaw nga halad sila gipahinumduman nga walay kapasayloan sa sala gawas kung adunay pagpagula sa dugo. Hebrehanon 9:22. Apan kining mga halad simbolo lamang, nagtudlo sa kamatuoran nga si Kristo mao ang tinuod nga halad sa kaluwasan. Ang serbisyo sa sanktuaryo nagapadayag sa tulo ka dakong kamatuoran bahin sa kaluwasan. Una, ang Dios nagatinguha nga magpuyo uban sa iyang katawhan. Ikaduha, ang sanktuaryo nagpakita nga ang sala nagabulag sa tao sa Dios, apan ang Dios mismo naghimo og paagi aron mauli ang panag-uban. Ikatulo, ang sala nanginahanglan og halad sa pagbayad. Ang dugo nga gipatulo sa halaran nagtudlo nga ang silot sa sala mao ang kamatayon, apan ang Dios naghatag og puli. Si Jesus mao kini ang puli nga naghatag sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang kaluwasan usa ka proseso sa paglimpyo. Ang adlaw-adlaw nga serbisyo nagrepresentar sa pag-angkon sa kapasayloan, samtang ang tinuig nga adlaw sa pagpasaylo o Day of Atonement, nagpasabot sa hingpit nga paghinlo sa sala. Usa ka propesiya nga natuman pinaagi sa buluhaton ni Kristo sa langitong sanktuaryo. Hebrehanon 8:9. Alang sa mga Hudiyo, ang sanktuaryo mao ang ilang paglaom. Usa ka timaan nga ang Dios wala magbiya kanila bisan pa sa ilang kaluyahon. Alang usab kanato karon nga dili mga Hudiyo, kini nagpahinumdom nga ang kaluwasan dili buhat sa tao nga nagapaningkamot moabot sa langit, kun dili buhat sa Dios nga miduol sa tao pinaagi ni Kristo. Ang atong pamalandong mao kini. Sa dihang atong tun-an ang sanktuaryo, dili lamang nato makita ang mga ritual o simbolo apan ang istorya ni Hesus, ang iyang sakripisyo, pag-ampo alang kanato ug ang saad nga magpuyo sa atong kasing-kasing. Ang mao gihapong Dios nga gusto magpuyo taliwala sa iyang katawhan kaniadto, gusto karon magpuyo sulod sa atong kinabuhi pinaagi sa balaang espiritu. Ang 1 Corinto 3:16 nagsulti, wala ba kamo mahibalo nga kamo mao ang templo sa Dios ug ang espiritu sa Dios nagapuyo diha kaninyo? Busa kung gubon ninyo ang puloy-anan sa Dios, silutan niya kamo tungod kay ang templo sa Dios balaan. Ug kana nga templo walay lain kung dili kamo mismo. Igsoon, nakabaynatun-an sa imong nabatian ug naa palihog pag-follow alang sa dugang pang mga kamatuoran sa pulong sa Dios. O basig naa kay kalibog o pangutana bahin sa imong nadungog, pwede nimo i-comment diha sa comment section diha sa ubos. Dinhi na lang usa kita kutob sa atong pamalandong sa pulong. Hantod sa sunod na pod nga video, ang Dios mag-amping kanatong tanan.